Lagi kay kugihan man gid ang atong pagkatao so diri na punta. Dili gyud mo motuo nga nagkadusingot na magani ko ana oh. Sa akong pagkakugihan guys, mamatay gyud ko sayo kay naa jud ko'y plano nga akong buhaton mentras sayo pa di pa kay init aw ako gyung mahimo. Oh, nakita ninyo ni? Ako na nang giguna. Wala lang nag-video na ako sa paguna ana kay nalubat ako ang cellphone. Akong gihatagag boundaries. Nanapan yung boundaries. Boundaries ba ang Bermuda o ang tanom kay pag ang Bermuda mao'y mukapot anang santan pero tinagyong laina tanawon sumay ng beauty. Full kayo sa ingon na niyon ako pagpamaagi. Ingon na niya lang yun ninyo pagbuhat kung naagin may Bermuda sa inyong lataran kay gwapo gid siya tanawon. Kung dili mo muuyon sa akong sugyot, choice na gina ninyo. So ingon ani kadako akong lataran guys no kay dinhin napita manggod nagplano akong bana nga iya ning tukurag balay. Sus ug ako'y pabuton di na ako magtukod og balay kay lagi kay Domingo man karon automatic na gina kini akong anak isa padulong ni sa simbahan ug kami di ay tanan. Okay ani nga panahon padulong lami ana baklay mi sa among dalan nga ayuhonon pagitaon kaayo pagi kalsada. Oh, shout out sa mga anak sa Diyos. Ay, gud mo pagpalimot-limot. Ayaw, gud mo paluya panahon sa pagsimba. Ayaw, himo ang rason nga busy mo kay sa inyong mga buluhaton. Maong di mo kasimba. Og tuod man sa pagpadayon, kay naamang ko'y role sa among simbahan, usay magtudlo ko sa mga bata, ipuli-puli na ko, usay ako po'y mo Sunday school. Alang sa mga adult, ginatudloan ko ning mga bata unsaon pag-awit sa mga balaang awit kadtos kay mayan sa tong buhi nga Dios og pag-memorize sa mga verses og sa unsaon pag-ampo sa atong Ginoo. Lagi kay kugihan man gyud ta so na may mga tawo nga mosalig nato sa pagtudlo nga naa daw tay katakos sa pagtudlo so dili pud nako balibaran kay motudlo man gani ko sa eskwelahan sa simbahan pa kaha nga ang mga puulong sa Ginoo mao gyud maglig-on og pagtuo kanato. Malig-on gyud ang atong pagtuo ngadto sa Dios ug ang atong relasyon ngadto sa Dios kung kanunay ta mo simba. Kuha lang na sa mindset nang moingon ang uban sigig simba pero wala gihapon na usab. Kung ingon na atong mindset dili gid ta mo grow. Ayaw paminawa ang mga tao kun dili ang Ginoo ang imong paminawon kay lahi ang relasyon sa tao ug ang relasyon sa Ginoo. Padayon lang gyud sa pagserbisyo ngadto sa Ginoo kay ang Ginoo ra maoy nakabasa sa imong hunahuna ug kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo nagaingon nga ayaw ninyo undanga ang balaang panagtigom. Subot pasabot, dili gud ta mo undang pagsimba. Ato yung i-practice sa atong mga anak nga ihabit ang pagsimba hangtod nga masabtan gid nila unsa ka importante ang pagsimba. Kanus amanday nato i-train ang bata, di ba gikan gyud sa ilang pagkabata hangtod nga madala nila kini inig kadagko. So akong i-shout out ang akong mga estudyante ani nga simbahan ug sa mga ginikanan nga mingsalig kanako sa akong pagtudlo. Maka-proud kaayo paminawon nga naay mga bata nga imong gitrain aron lang gyud makat-on sa pulong sa Ginoo og ani nga time naagid sila na memorize nga mga verses. So kabalo ko kini lang na memorize nga verse madala nila ni inig kadagko. Masabtan na gini nila, matrain ni sila nga, unsa gid ay ka-importante nga muduol ta og simbahan. Mas maayo gyud sa mga bata nga matrain sila spiritually, dili lang kay sa mga material na butang, importante gyud ang spiritual nato nga kinabuhi. So mga bata, timan ilang gyud ninyo kini atong ginabuhat dili ingon nga at aron mapadako ang atong kaugalingon kun dili uyon ta atubangan sa Ginoo. Malipay ang Ginoo nga magtan-aw sa tong kinabuhi nga adunay tay pagtahod, pagtuo ngadto kaniya. Kini nga mga oras nag-ampo na sila so naag na sila na memorize nga prayer. Pauli na mi gikan simbahan. As usual, mao gini ang routine sa among kinabuhi kada Domingo. Grabe pong kuroga pag video ni mo ani nak. Oy, so sakit man kaini sa mata tan-awon. Usa sa among kalingawan samtang mamauli mi sa among panimalay kini mag picture na dayon mi. Di ba? Mao na mo mga post. Kulang diha ang ilahain taong papa. Akong partner sa kinabuhi unsaon. Kanunay mang naa sa duty. Malipayo nagig kay mi bisag ingon ani lang kasimple ang among kinabuhi. Ug dinhira ko taman sa akong video guys. Salamat kay sa inyong pagtan-aw ug sa sunod higayon. Bye.